Tapos kanang sa akong mga amigo nga nagduyog sa kuha sa kasakit o sa kalipay. Sila gid ang tao nga kanang may nanako sa akong mga problema. Daghang kasalamat sa inyo ha, mga bornidit. Pangit kay pangalan akong grupo, Digimon kayo. Pero guys, salamat sa inyong pag-adto. Kanang kuan. Ano ko man sa kong ingon. Grabe na guys, sa akong mga barkada dira, sa barkada ni Elias, sa akong barkada, daghang salamat sa inyong pag-adto karong gabi una, even in the short notice na adjud mo dire nag-celebrate sa mga. And then sa kuan sa mga fans na mo nga gikan pa jud og Manila ni adto ra jud diri nag ni ano jud si Ma'am Daisy. Si Ma'am Daisy, daghang kay salamat sa pag-ato nimo gikan og Manila pa gyud siya ni bigay lang gyud siya para maki-celebrate diri sa mga og diri sa ato karong gabi una. And then sa mga lahi-lahi nga mga fans in Luzon, mga tuto daghang pa kay Team Happy, Team Puyaters. Dapat ay isa ka tong book. Dapat ka ganina. Daghan kay kong surprises na dawat ka ganina, and I'm very happy nga kanang kung dili ko nag-expect nga inanaday ka ang impact nga nabuhat sa among pamilya, sa mga tao nga kanang i-surprise na ko nila pag birthday na ko. Abi lang po si Elias na ilang hilap bitaw. And apil po dahil ko nga ilab nila, bisan ka nang wala sila kaila sa huwa, ang ila lang makita sa mga kanang sa social media lang, nga kanang tip lang sa among life ang ilang nakita, but then they showed nga worthy ko og love kay bisan sa mga nangahitabo karon daghan man jud kayo bashers nila no, pero padayon lang mo kay gwapa man ko. Yes. Gwapa jud. Bahala mo nila. Correct. Thank you kayo sa mga silingan nga naadinhi sa kanang mga barkada sa akong mama Ninette, o most especially sa mga kaila ni Elias nga naadiri karon kay Ma'am Frances. Dako jud kay na sila natabang sa amuha sa katong problema nga among ginasagubang karon. So daghan kay salamat sa imo ma'am. And then sa mga silingan namo sa Puro 4, daghan kay salamat sa pag-adto. So wala na mi adto sa bukid. Daghan kay salamat sa inyong pag-adto dinhi, and most especially sa akong pamilya, sa akong mama, sa akong mga igsuon, sa akong auntie, o sa tibuok pamilya Palikitan, and also sa Lintukan. Daghan kaayong salamat sa inyong pag-love sa ako, sa inyong pag-adto. And then kanang sa inaya akong nawong kay balik na kay ko tanawon. Hindi naman dyan gamay. Check gawin ako na pero bitaw, daghan kaayong salamat kay kanang musahay, kanang kabalo nga ko madlok na sa akong nawong, pero kanang gipakitunguhan gyapon ko ninyo og tarong niya. Daghan kay salamat sa inyong pag-love sa ako, pag-accept sa ako, inyong pamilya. So lang daghan kay salamat, especially di ay kay Elias sa prepare ani nga celebration kay actually dili gid ako gusto maghanda bitaw like gustuhan ko. Pero gigipugos kaya pa niya kanang gusto na ko simple lang. Pero daghan gyud kay salamat kay tungod niya nakauban ako kamong tanan karong gabi una. Daghan kay salamat sa inyo ha, and God bless us all.